Okay, good afternoon everyone. Good afternoon, ma'am. Kumusta na, Good afternoon, Good ma'am. afternoon, Good Good ma'am. afternoon, afternoon, ma'am. ma'am. kumusta na ba ang gubot sa Ukraine o sa Russia? O pa ba'y kahumanan? Wala pa, ma'am. Gakusog si Russia, ma'am. Hopefully, they will have to end in a peace talk, no? Good afternoon, Wala Charlene. man, ma'am. Sige man gyapog attack si Putin bisag ang iyang ginaingon kay dili niya i-attack ang civilian, gina-attack man gyapon niya labaw na mga hospitals, kanang mga evacuation centers, labaw na tong kabalo siya nga naay mga pasyente or naay underground nga gataguan iyahang gina-target. Okay, sige lang. We will have all to pray also na the divine intervention will prevail, no? For the cause of peace. Sana. And that's one thing we are all hoping. Okay, so by the way, you had already your groupings, as Yes, I ma'am. said. Is everything all set now with the group? Yes, ma'am. Okay na kayo dyan sa mga groups ninyo? Na, dili active ang Okay. uban. Na, ginoo ko. Nasuko na gyud si Jency. Ngano masad na siya? Ugid tay mahimo ani karon, oh. Nasuko na gyud siya, oy. So, kinsa man ning kagrupo ni Jency Okay raman, ma'am. ay? Okay raman, ma'am, pero feel ginako nga dili sila active, ma'am, kay gakikita mo gud ako sa ubang subject pod, ma'am. So, hopefully, dili na sila inaana din sa ato nga group. Dini sa ato, dili sila. Naambot I lang, ma'am, kay agree, matra ba ni. Charlotte. Dili man ni math, kay dili man ta mag-solve, Dani. Sa inyong grouping, Okay, ma'am. you will mag-create man mo og usa ka activity nga engaging activity. Nga ginganan Na all nato engaging. performance task. Oo. Okay, ma'am. So, don't you worry because everybody will join you in doing the task because ang isa sa akong requirement, you will all have the evidences, taking pictures, being with the group, in ana luloy. So katon dili maka-appeal sa inyong grupo, kada ninyo pagpasa picture, magpas mo na ay wala, di, alangan naman tagaan na to silang score. 'Di ba? Unya, kamo man tanan dunay chance nga tingog. Kamo tanan. So, dapat ang tanang member, dunay chance nga motingog during the reporting. Now, when you have Outshine to and know all. your reporting. So, dili ingon nga isa ray motingog, kamo tanan. Unsaon sad niya pag-appeal, pagtingog, kung wa siya kabulo sa inyong gihimo, sa inyong output, di ba? Oo, so dapat mo join siya sa grouping. Kaya kung di sila mag-appeal, kung sa inyong grouping sa uban nga, musugot ra si teacher nga isay mo report, dili kog sugot. Tanan mo tingog, tanan akong makit-an sa camera. Kaya mag-reporting, mag-on man sa camera. So, dili kog sugot. No? Oh, dinira, kalahian. Sa inyo di sa uban, isa ray mo report? Tanan man, mama. Ang Kami uban lang. tanan, ma'am. Nalay uban nga dili Oh, maka-appeal og report. Naagi di maka-appeal. So, lahi gina silang score. Alangan naman apilo na to sila. Dapat gid, ma'am. Amper mo na, amper. Amper na siya, oy. Hindi siya pwede. Amper na kaayo. Oh, assessment magani, deny fairness. Di ba? Inana din na siya. Assessment maka sumuhatag itag specific na score according sa imong output. So, sa atong basihan, naaman ko'y rubric, mo sa akong basihan pag-score ninyo. Alangan naman akong hangad-hangaron nga si Jacob tagaan ako og 10 bisag wa siya nakatunga. Zero gina siya, di ba Jacob? Yes, ma'am. Oh, sus Ginoo ko. Deserving ang zero, ma'am, kay Guwapa Jacob. kayo. Deserving. Dili man akong rubric wala may zero good. Sorry na lang na maka 1 ra gid siya. Pinaka lowest nga score sa akong rubric kay 1. At least dili zero, dili ka mahayan nga naa kay 1. O di ba? Dili ka mahayan na siya, very low. Naka 1 good ka good.
Okay na. So hopefully no, wa mo kay balo sa inyong buhaton good. Kaya pa mo nakakita sa purma no? Pero at least na namoy background nga unsa day inyong buhaton. Okay, so now this time we will start to our kuan na ta. Proceed na ta sa what we've done. So last time, I told you that when we create a certain performance task that we considered authentic, you have to consider there are three things, no? Unsa ganito? Performance or process. So you will have to determine which of that is focus. So asa man tayo mo base ana kung performance ba or process, mobalik kita sa atong learning competency kung unsa ang tua dito nga gipang describe nga gi-achieve nga skills mo sa atong basihan sa atong paghimo og rubric or sa atong iskoran ang ilang output, performance ba or ang process, or kung both gyud so kadang duha, or ang ikaduha unsa ganito, simulations or reals. Kung simulations nag-reenact lang ka, as if lang ka nga mo to sila imong mga audience, pero dili di ay kay kamura, or kung real world na atubang gid ka sa tinuod nga mga audience mo na siya no ang real world. Now kung ang ikatulo dayon is ang natural ba or stimuli, which is structured stimuli. So ang structured stimuli, you will be able the learners to learn something nga wala sa iya. No, you develop the skills na mahimo niya. Dayon ang ginganan natong natural is means nga they will have to do it na habitual nila nga buhaton accordingly. So depende no sa unsa nga klase ang imong ipabuhat nga output, ug kanang tanan will always based in our curriculum guide. So that means di gid ta mo gawas ni curriculum guide. Permi ginato na siya partner in life. So here, ay teka, di pa ni gawas akong slides. So this time we will proceed. We will now try to identify how are the traditional one differ to a certain called authentic performance task. Okay, so we have here the difference between the two. So ang gingalan natong traditional project. So based on the performance task, this will be built on earlier learning. So that means na you have to give to the learners the task while the learning is going on, or either before the all topic has been done. Wala pa nahimo, wa pa ka naka-start. Nagsulti ka na sa ila nga mo na inyong performance task. Okay, so wala pa ka nag-topic, nakahibalo na sila nga na sila'y buhaton. O pa sila kabalo sa process o saon, pero gisultihan na nimo sila nga mo na ilang buhaton. No, sa ilang output bali on that specific chapter or quarter. Dayon, mo nang ginganan og build on an earlier learning. Then, in performance tasks, students are directed learning and inquiry based. So it means directed learning and inquiry based. You are not the one to give them a specific output, but they are the one to decide, and they will have to inquire on it. They will have to do some researching on it nga with your guide ba, basically kay mag-design man tag usa ka performance task para sa estudyante. And then the most and the important one is real world based. So kung real world based, it is the common trend happening around. So mo nang maka-relate mo nang gingan to real world based kay through their own own experiences ang atong basihan nga they can experience something nga makita nila nga mao din ni ang gamit nako sa akong sa tinuod nga life, no? And then in the performance task also, it completed throughout the unit. So that means nga if you have to say that one on the first time before ka nagsulti, then
Hinay-hinayon din sa imahin sa bata paghimo to ilang mga performance task nga buhaton. So, sa kada learning competency, makaingon din ang mga bata, isa ni siya nga akong magamit sa pag-comply datong performance task nga giingon ni ma'am datong sa permiro. So, kani di ay magamit ko ni siya. So, mga something in ana bitaw, nga that's the reason why in letting your students make a performance task, dapat na naagid kay time to let them do the task. No? Nga, kinahanglan tagaan ninyo silang time nga makuha nimo ma-accomplish ang part of the task. Ayaw nga ayha na nimo og kwaon ang ilang performance task ang final na. O kadang nahuman na, no, it's not. Kinahanglan na akay follow up every now and then. So asa na sila dapit sa ilang performance task na based pud sa imong unsa man, based po na siya sa imong mga topic bali nga gihon. So in this case, you have to remember that one, no? Nga ang paghimo gikan pa sa primero until mo end, no, ang unit. Dayon or chapter depende. So makit-an man na ninyo sa inyong learning competencies asa dapit na part na nga maghimo na ta sa performance task. Nakakuan man na siya didto, no? Naaman na siya didto, makit-an man na nato. Dayon, use as a formative assessment. So kung maingon tag used as a formative assessment, it means nga dili din siya summative, ma'am. Ang end niya ani will serve as a summative final. Pero ang kada i-update nimo sa ilang performance task is considered under the formative assessment. Kay ihinay-hinay man nimo kung baga pa gi-scaffold man nimo ang activity until ma-finish nila ang ilang performance task. Kay by learning competency to learning competency man ang imong pag-engage nga mapurma nila hinay-hinay ang ilang performance. Kung baga pa, no, kung when we have to see kanang comparison example, kung naghimo ka og usa ka tao, giuna sa nimong porma ang base. Ang iyang base, ang skeleton. Okay. So una sa paghumandayon, gisugdan na nimo ang porma, ang tiil. Saka-saka, muuna di ka sa taas, di ba? Kung maghimo ka, unsugod ka sa pirmi until mapurma. So hinay-hinay. So inana paghihapon ang paghimo nato sa performance task sa atong mga bata. Dili ang performance task ni sulti karon ipas ugma. That is not a performance task. No, dili na siya performance task. Kung ano din na siya, task ra gid na pero dili performance task. Okay. Dayon, allow for data teaming and instruction adjustment. So therefore, team man siya nagpasabot nga if ever there is something wrong, kay makitaan mo gud nilang ala, dili man ni mapwede dito, so pwede din na mo i-change kanina lang siya kay para ma-fit in siya sa susunod nga competency na atong gi-achieve. Kaya dito sa atong competency magamit man ni siya nga sa atong gi-achieve sa lesson nato kagahapon, kay magamit man nato sa performance task pero maglisod ta kung kani, so dapat ato they are the one, no, doing their assessment already. Kay di ba ingon ta assessment, makuha ka ng formative assessment nan siya. So dani ang bata will have also their self-assessment based sa unsa na ilang gihimo. So they can change, no? Nga makita nila nga dunay sayop, nga dunay medyo loopholes, na ay medyo dili siya kanang gingandan nato nga achievable, dili nila reach ang unsa ilang gusto sa ilang output. So they can change, no, accordingly. But there, you are also there as a teacher to guide them. Munang, ko sa inyo nga kung sa proper way lang gid ang performance task, kung sa face-to-face pa ni siya nga case, sa once a week, naagi ka checking up, asa na sila dapit sa ilang performance task. Based po dayon sa asa dapit ka sa imong curriculum guide na. So, kadto sa kakutob. Okay, kana man good ang performance task, ma-achieve, mahimo maguna nila through sa unsay na sa imong learning competency.
Ang learning competency daghan lang siya kaayo si performance task din ang muisa sa tanan nga mohimo siya isa ka output out sa tanang learning competency nga gi-achieve nila. So mo na siya si performance task. Now, ang traditional nga project nga atong naandan sa unang kapanahonan nga mukalit lang si ma'am og si sir og pangayo og requirement na magbagot-bot ra ba dayon ta, they use this one as a summative assessment. Ginagamit nila as summative pang final requirement, kung baga, no? So, dunay kalahian kay si even naa kay pang final requirement si performance task pero human na. Kini ang sa traditional unsa man. Wala pa gitan-aw ni ma'am na unsa na basta kay mangayo na lang ka human na. O, di ba? Mo nang traditional, ipapasa lang diretsyo, wala ka kita si teacher giunsa ninyo himo basta maghimo mo. So that is what we call a summative assessment, the traditional one. And then completed at the end of a unit. Okay. Asa man ang kalahian sa completed at the end of a unit ug ang completed throughout the unit. So that means dili siya sa end unit himo humanon kundi gihinay-hinay og himo ang performance task compared ni traditional project. Then no real world context. Ngano man no real world context? Kay sa unang panahon ipasulat ta ni ma'am, ipa-compile ta, ipapilit-pilit og picture sa president. Mana performance task na to. Kasi gamit adto. Kasi meaning adto. So dapat ang performance task is making meaning, di ba? Mo man ang kuan bitaw sa description sa usa ka performance task. So dapat engaging. No sa man na engaging ana nga nagkuha ra man kag picture na malit ka ra man dito sa tindahan. Ato mangkas kuan daw gipampilit-pilit ra nimo sa isa ka kartulina daw gipas ni ma'am. Ang iyang requirement nga gipas og ang imong classmate maura usa rin nakalahi ang pagkapilit lang siguro or ang color sa kartulina nga gipilitan, o di ba? Or ang picture. So mura na siyang nakalahi. Ang kapangutan na ay meaning ato sa imong pagpilit-pilit. Base na nakabalo ka mo pilit nga straight dili hiwi. Okay. So base no? So that is because that is what happened to you before. Am I right with that? Sayop ba ko? Have you experienced that way? Sa ba experience niyo sa una nga project ni ma'am nga di walay meaning para sa inyo? Floor wax, ma'am. Tapoy maha? Floor wax. Flu koy tan-awa. Kani gyud. Mo ni Lampaso. no real world context gini. Okay ra man ang lampaso basta naka-connect sa imong subject. Sample TLE tinghinlo. Okay, darilo unsa nga example nga no real world context? Bulak, ma'am. Kato pag yung bird's nest nga dito pas kabukiran pangitaon. Ay, Ginoo. Ma'am. Ay, Diyos ko. No? Agoy, Diyos ko. Intawon. Kuan mo, mga PE mo, mga mo bulak. Unsa ba na para asa man na, ma'am? Ay, gamito man ni nato kay sa atong PE, di ba na health niya? Ang health ba ya? Okay, makatabang ba na ka ng mga bulak sa pag-inhale, exhale sa oxygen? Ana na lang. Ana na lang lugar. Abi na mo kuan, ma'am, kanang kuan mi mama ag mag-agriculture mi sa eskwelahan so ni dool mis DA sa kuan. Diri sa magsaysay. So dagan bulak ihatag. Oy, na making meaning adto oy. Di man to siya kuan. Not a real world context. Ang saan mo pagduol sa inyong DA? Naagamay. Okay, so no, makakatawa ta, no, pero nakita nato nga dili dito sila mga real world context. Wala to siya connection sa tinuod nga kinabuhi di ay. No, inana siya kay maybe ang ato lang gud sa una manggod kay para lang requirement kay para ta na isulat dito ni ibutang sa class record natay skuran. Compliance. Yes. Para mo sa kang grad, ma'am. Para mo saka ang grado. So please karon ayaw na naintaw ninyong buhat ha. Mga floor wax, Santimaan, Santa Cruz. Unsa gid ko connection anang floor wax. Sis Ginoo ko. Abi daw niyo to tell you, dili lang ingon nga pandaot no. We have some students here from our grade 11 that came from different schools. Muanhi dinhi. Tawagon ang parent, nga ma'am mo ni imong anak. Wala nagsulod-sulod niya. Possibly gini siya mabagsak, muna mo ni.
O nya pagkahuman umam amurang tabangan. Pag uman dili gid gihapon wala nahimo gipatawag na sad ang parent. Pagpatawag sa parent wala bagsak na gid ang bata. So manang gingandan nga ma'am, sir, amo na ginikuan nga nagid siya bagsak so mani nga muni na summer siya. Ingnon lang din ka nga ma'am. Ingnon din ka nga ma'am. Pwede project kan? Makurat mi. Hindi na mo nga ma'am, kung magpa-project mi, katurag yapong requirements nga iyang wala nahimo, anak lugar. Di mo yun project kan, di ito bagon din sa may isang, ma'am, ang iyang requirement nga wala niya nahimo, kay mauni mauna, na sa Google Classroom, kay commonly, doga naggamit naman din mi og Google Classroom, no? Blender, pagid kuyaw kay kadarelo. Kanang, kuan man, mga activity man nga nasa Google Classroom nga ni na-comply di syempre mabagsak gid siya kay wa man siya gihimo. Na moingon man ang parent nga pwede mag-project kan ma'am kanang pwede may mag-project ini sa kuan kay murag naahan sad siguro to ang ginikanan na moingon dili man usa nga project ma'am dili gid project i-comply gid dili gid pwede ma'am nga project kan lang kung kanang iyang himuon din na sa Google Classroom ma'am muna ng project. And siya nga, ay, makapang-ay gid ang ginikanan. So, nakaingon gid mi. Sus, lahi gid dito sa ilad, ah. Pa-project-project lang di ay pumabagsak. Na dili man pwede na sa amo, din sa GCC. Mag-project lang. O, di ba, Jacob? Magpa-project, Jacob? Kasi imong gi Jacob, imong gi project nakapasar ka, Jacob. Lahi ra jud basta kwartahan. Okay. Kay mosulti man dayon og mga pila ang kuan Ginoo ko sa i-project so kay project sa papa unsa may ipa-project namo basta ipahimo na mo siya isa ka CR makaya baka niya lisod pod no so inana siya kanang dili nato daoton ang atong kita as a teacher you have to give them a real life nga mga task nga mahimong meaning sa ila ang atong leksyon ang atong lesson. That is the main purpose here of giving performance task. Kay para makita nila nga mas masabtan magud nila ang concept kung maghimo gud usa ka activity nga real world gid nga magamit nila later, no? So that is one nga dapat nato i-consider. Then according here, unable to check for student understanding and until project is completed. O di ba? Kay nga naman, ang sa traditional nga pamaagi, ipas naman ang good. Dili ko na, dili kanyang floor wax ha, nagpasulat si ma'am, nagpa-compile og 5 ka maikling kwento, kuan mo na? 5 ka maikling kwento, na 10 ka tula, na amo na? Experience mo sa una? Mama, may school, ma'am. O sulat-sulat? Oo, di ba? Mga poem. No, mga pom, di ba ipapasa inyo, di ba dito na sa kanang deadline na? Musulti si ma'am karon nga muna then deadline na din mo magkita. Oh, ang sa performance test dili man kay hinay-hinayon man nimo i-check while dinhi dili na nimo i-check. Kay completed at the end of the unit manggod siya while ang performance task completed throughout the unit. Kaya naagi checking kung natunong ba ang ilang nahimo nga performance task o wala. Dapat nga pag-end nakuan na siya. Nahapsay na nga, gwapo na. So while you are checking their performance task, they are also learning their mistakes. And by learning their mistakes, they will able to learn and comprehend more, no? By your corrections. By checking them up. So ingon ana dapat dili kay unsay final mao na dayon wala na mauto. Dili na siya mao. So hopefully we tried now to understand between the performance task and a traditional project. Okay, so do you have any questions here for more clarifications? Nana? Okay, so una-una na, isip-isip na tayo mga group. Anong gagawin? So here, we will have to create a certain performance assessment that is engaging scenario. Then we can create 3 to 4 performance tasks if you need to for kuan kanang kung baga pa
depende sa klase nga imong hatagan, no, kay usahay kani siya dili nila ma-achieve kung kani nga klase, so kani nga classroom, so ako ning i-change ito sa pikas nga classroom, but they have the same output maybe, or the concept that they are using are the same. Then you have to create a scoring guide for its performance task. So that means, so sa ni si scoring guide, ang atong very well-known nga rubric. That means you have to create a rubric from useful sa imong pag-score sa ilang gi-create nga performance task. Okay, so here, let's come first to the first part. Write an engaging scenario. So, dapat ang scenario nga imong i-create sa imong performance task is a relevant, real-world context. Means, pwede kang muhugot sa unsay mga real situation nga ni-arise sa community or sa society. So, example, number 1 na lang gini nga issue karon is ang pandemic, no? Second is ang issue sa war between Russia and Ukraine, or maybe issue on the politics, no, sa atong election. So depende nga maka-fit in pod sa imong performance standard nga naa sa atong curriculum guide. So it means nga kung kamo nagpili mo sa health, o igo kayo ninyo ang pandemic, no, ma-target ninyo. Or either kung unsa man, kung dinhi mo sa music, o pwede nga siguro unsay naa didto sa curriculum guide nga mo fit in sa sitwasyon karong panahon na, di ba? Kay upat man ang inyo sa inyong PE. Okay, so siguro you will set an exercise nga mo taas atong immune system para sad sa health sa kuan bali. Kaya mag-create og exercise nga mo kuan pud siya nga taas atong immune system in terms nga health ang atong ginganlan for this present situation. Or kung sa art, o mo create mo og mga unsa man graphic kuan ba kana infograph, no, that will, so that's one thing nga pwede natong ihimo nga ipa-create sa atong mga bata, mga senaryo nga nakakuan sa tinuod nga kinabuhi, labi na sa mga current na situation. And then offer the students a challenge to meet. It means you will have to let the learners try to develop their critical thinking skills here by doing something, by unsa man, by, di ba yung kung nga naa naman siya sa level sa last sa Bloom's taxonomy, which is solving a certain problem, challenging sa mga bata while learning, no, while doing the task. So muna siya, and then you have to define the rule that the students will assume. So unsa man ang mga rules, later on you will know, si teacher ba siya, engineer ba siya, and some other rules nga pwede nilang gamiton based pod sa output nga imong ipa-create sa ila. Then, identify the audience. Kinsa man ang mga audience nga imong hatagan na ng imong performance task. Kinsa man na sila. No, preferably kuno external para ma-real world. But if ever lugar sa panahon sa pandemic, pwede ra pong internal lang within ra. No, pero pwede ka mag-external kung real, kuan siya, no, real setting, dili siya simulation. Pero kung internal lang, kung simulated lang, nag-act siya something. But you will know later on sa unsay akong buot pasabot. Then, specify the product. So it means isulti nimo kung unsa mga product ang dapat nilang himuon. So you have to follow all of these 5 things accordingly in creating a certain engaging scenario.
para mahimong meaning sa mga bata ang imong gipa-create nga usa ka performance task. So here, in making or creating an engaging scenario, so for example, this one, this is fitted to you because this is physical education under siya sa health scenario example. Okay. Example ni siya no. Kuan man ni siya, physical education o health na combine siya nga naman. You have just hired, so muna yung scenario nga gi-create. You have just been hired as one of the Philippine athletic trainers from the Philippine Olympic Training Center. Okay. So muna imong gi-assume, muna imong rule. Usa may imong rule ani? Ikaw ang usa ka athletic trainers gikan sa Philippine Olympic Training Center. So unsa man ni siya? Simulation, real world. Ang imong role simulation. Pero tan-aw nato asa ta moingon nga real world didto na sa unsa ang ilang buhaton. So here, you specialized in educating young athletes about the proper training of specific muscles and the proper techniques for the prevention of injury. Okay. Nga naman nga i-prevent ang injury sa muscles. Your job is to produce a video that would be shown to all Olympic athletes on a yearly basis to raise awareness about muscles injury and how to prevent it. So therefore, unsa man ang imuon di ay? You will create a video. So unsa may naa sa imong video? Ang mga awareness no na mo prevent sa injury sa muscle sa usa ka athletes. Kay sometimes ang athletes kung masubrahan ang mga exercises, mas train na pud ang muscle, that's the very reason why na makraman ang mga runners, no? Or either dili ma-perform og insakto ang mga specific nila nga mga event tungod kay doon na sila kulang sa mga pamaagi to prevent no sa ilang muscles nga ma-healthy at the same time. Kay we know nga ang every athlete really will have to use their muscles in doing any activity. So sa bahala pag-asa nga event, di ba di man na mawala nga na magitay mga exercises. So it means nga unsa maday ka? Unsa imong trabaho dani? Usa ka? So unsa imong rule? Isa ka hired nga athletic trainers from the Philippine Olympic Training Center. So bali, murag mo create kag inani nga scenario sa imong estudyante. So this is how you give them the scenario so that they will create their own performance task. So nakit-an ba nimo nga unsay kuan ang so asa man dani ang engaging, asa man ang challenging ani. Ang challenging din is ang unsa ka nga mga pamaagi nga ma-prevent no mga proper techniques man no nga buhaton sa usa ka estudyante nga ma-prevent ang injury. Ang athlete, sorry. Nga ma-prevent ang injuries sa ilang mga muscles, no? Una siya nga ang awareness. So, depende na nila unsaon nila pag-present based on the video. So, wala gisulti nga dapat mauning mauna. So, muna ang challenging nga part sa each estudyante in making the video. So sometimes we cannot expect nga ang mga estudyante ka-create something that we did not expect. Nga naman, tungod kay ang mga bata, mas intuitive manggod sila, mas wider ang ilang tan-aw, no? I-compare sa teacher nga mas daghan ang gitan-aw. Sila kay focus man sila, munang mas muhimo sila, mo create sila mga gwapo nga abot. Basta they had really done
no, kanang na-achieve po nila. So asa man sa ni nagbase? Nagbase man po ning tanan dito sa inyong topic na sa mga muscle prevention, o nya dito din appeal din ang physical education. Ang event ba kaninyo dani is ang inyong event is running, track and field event. So di ba more on muscular man na sila ang mga, kung ang imong topic lugar sa imong kwan is about the track and field, o number one gina sila nga mo kwan og mga kuan need og muscle strength. So mo sa nang isa. So di ba kung ikaw estudyante, tagaan ka ani nga senaryo, na kay eagerness to join the activity, di ba? Engaging siya in terms that they are the one to do it. Idili ikaw. So mo siyang isa sa scenario nga example, which is that is also what you have to do based sa gyapon sa inyong sa performance standard nga nasa inyong curriculum guide. Okay. Another example. Mo gyapon physical education. Sama ni siya. You are a general manager of a PBA or NCEA team working to select your team of players. You will make a presentation to the owner of your team that validates the players drafted and detailed rationally, explaining why each player would give you the best opportunity to win a championship. The owner will evaluate the players you have assist and either accept or deny your suggestion. So unsa man dani ang buhaton nimo teacher ani sa estudyante? Usa siya ka manager sa usa ka team no sa PBA. Nya you select ka og mga players nimo sa imong basketball. Kay PBA man means kay nganong PBA Hello? Apa mo? Wala. Ma'am. Si ma'am. Hello, buhi pa mo? ako buhi pa ko. Ako buhi pa ko na relo. Okay, I change. Ato ko speakers na ko nga may gani kay duha gini digi ko pwede nga dili duha akong gamiton. Okay. So unsa gani dinhi ang naa? No? Usa kay ngano inyong topic kay bahin mo gud sa basketball. So mo nang nag-create din kong scenario nga di ba sa basketball tuluan man ninyo inyong mga estudyante sa mga different skills, mga different techniques, and then the different rules, diba? And then how to play the game. Nadayon na actual na din nga gaming. So, karon ang inyong output na ni unsa man, be? You will have you will make a presentation. So, unsa man ang presentation? It will be a PowerPoint presentation. So, unsa man ang presentation? Nga mag-validate nga i-present ninyo, asa man niyo i-present sa owner sa usa ka team, no? Example, nawala ng Alaska karon, am I right? Naram siguro, ma'am. Murag Alaska ingon na, Aces. murag dili na daw sila. Di na sila mag-create og team ang Alaska. I do not know how true. As to what I've heard. So, ikaw gusto nimo i-convince ang tagiya sa Alaska nga mag-create gyapon tag team. Okay, so na din kay i-create nga presentation sa owner nga mo validate sa the players drafted and detailed rationally,
explaining why its player would give you the best opportunity to win a championship. So, it means na kay mga detailed unsa imong angay buhaton para makawin ang imong mga players nga naa dinha, no? So, pilian din nimo kinsa dani ang imong mga unsay naa dapat sa players. So, apil na siya dinhi. Kinsa ang players. Kung baga pa, mubuot-buot ra gud kag create na unsa day ang dapat. Example, PBA player, kwaon ako ni si Kwan kay muna muni, kwaon ako ni si Kwan kay mauna. So at least no, ang bata dili man siya moduwa og game, pero how will they know it nga Kwan kay labi na kung dunay sa grupo nga mahilig talang sa man siguro dili mahilig og basketball sa mga boys. Naman gani babae nga gadula og basketball, and there are others na they are not playing basketball but they are fan of the team, no, in the basketball sa mga girls. Sometimes mas sila no, mas kabalo sila sa mga technique, mga unsay skills nga naa sa kada specific players labi nag ilang mga idol, no, that is one, no. So that means nga siguro may mo siyang engaging in the case nga pwede nga ang isa sa grupo ninyo gagabdula og basketball and he can share his experiences unsay angay buhaton, no, or from also the learning that you had, no, sa inyong sa inyong lecture about basketball, the learners the students will also learn what are the proper skills nga buhaton di ay, no, so mga ingon ana siya. So that means nga ang pagpa-create nimo sa ila og usa ka performance task is engaging. They are the one to do the problem to solve a problem to be done, and then they will have to create their own way how to comply the task accordingly, but then at all time you are there to follow them up every now and then. No, so example kani, ang una nimong gi-lecture bahin sa skill sa basketball. So hinahinayan po ninyo kung sa kay dapat nga skills ang team. Kamo. So sa pikas nga grupo mo gihapon. So tagaan nila nimo siya gusag isa ka session just to comply sa inyong ilang trabaho. Okay. Then in music, example, the director of a computer company has developed a new computer game called Roller Coaster Fanatic. The director has selected you to create and compose an original theme song about the feelings a person would have while riding a roller coaster. After creating the theme song, you will perform it for the director and his colleagues. They will be looking to see that it demonstrates your understanding of how melodic line, rhythm, dynamics, and tempo are used create feeling. The director will evaluate your work and decide if it will be used in the computer game. So, gipahimo pa lang mo og usa. Unsa ba itong output ani? Namang computer game, di ba, nga Roller Coaster Fanatic. So that means gusto sa tag-iya siguro sa computer company nga dunay theme song nga kanta nga kana siya nga usa ka computer game. So ipa-create mo og usa ka theme song, no, nga ansa may gi-follow. Klaro kay dinhi no, ang naay mugawas dinhi nga sa ilang output na ang understanding sa melodic line, sa rhythm, sa dynamics, and the tempo para makagawas ang usa ka feeling. Kaya ang gusto ipagawas man gud dinhi sa sa theme song is the feeling a person would have while riding a roller coaster. So kung kamo daghan kay mong mahuna-huna kung kamo ani ang mo create. Kung kamo ang muhimo. Onya, nag-topic naman mo, di ba naamay sa music ang melodic line, rhythm, dynamics, and tempo?
Di ba? Naaman ni sa inyong music? Yes, ma'am. Pero di mi kabalog tugtog. It will not matter. As long as you know how to count the note. Pila ang fourth, ang kuan, whole note. O, di ba? You can create a music out of using different instrument. Magamit na ganitag beatbox. Kana pa bakahang pwede kang magtugtog-tugtog, bunal-bunal lang sa karton, bunal-bunal sa lamisa, then you can create, di ba? O, kabalo na ba mo sa music nga, counting 1, 1, 2, 1, 1, 2, o, di ba? Di mo kabaluan na. O, kung fourth quart, kuan siya, fourth, ano na siya? Half note. Pila man nakakount ang half note? 2. 2. So, it means kung sa imong symbol dito half note, so 2 ka count. 1, 1, 2. Pero, kung 1 beat ra, 1 ra siya. Di ba? Kung ang example, ang word nga music is only for one count lang. So, music. Pero kung 2 counts, music. Di ba? Kung 3 counts, music. O, di ba? Kung 4th count, music. Okay, 4 counts. That is what we do. Di ba? Kabulo naman mo ana, counting. Depende ra na siya. So, you can create, barag di mo kabalog-tugtog, you can create something without using any instrument, nga kanang mga guitar, mga piano, and so on and so forth. As long as you know the measurement of the notes, pinaka-importante na siya. No? Even me, ang instrument na akong makuan is only guitar. And I know also how to use float. But I was not get used na this time, especially the float. No, na buak akong float, wala na dayon ko nakakita. Wala na dayon ko nakatugtog pagkabuak sa akong float. Katong float nga kawayan ha, dili ng float nga kanang bass. Kanang brush, dili katong kawayan bitaw, nga 8 kabuk bangag. I have that one before. But sa guitar, I can use. Pero when you have to know the rhythm, you can have the, even you are not a music enthusiast. But since inyong klase, nagawas man niyo siya, na ikaw maestra, natulo kang music, di magid mawala na, nagbasa man ka, gitunaan man na nimo, so di ka kahibalo mapugos jud ka. And that's why nga, teacher must have to learn more than what the learners have. Because you cannot give if you do not have. So, may ina kita teacher dapat mas ahead kita sa ila. Even you are not a music enthusiast. But in your field, wala tay mahimo. Kay mauma na imong tudluan, imo gina siyang tunuan. No? Kay wala kay ikahatag sa estudyante kung wala pod. So this time, this is a part no, of one of the scenario that is considered engaging. Okay, so makita na nimo dayon nga nakita nimo din sa part pa lang ang mga part sa inyong lesson o di siguro this where gi-achieve na ninyo sa inyong learning competency. No? Primero, wording sa ta. Okay, una sa ta sa terms, una sa ta sa mga words sa inyong gihimo nga song kung kanibali. So di na pata. Ay din ta dito sunod sa tempo melodic line na lang dayon nag melodic line usa kay inyong gamiton nga melodic line o so sa atong wordings kani atong melodic line gamiton based on what you had learned, based on what they had learned kay na take up hinahinay until goes to tempo. O di ba so dayon engaging siya kay karong panahon na nga buang mo sa computer game. Kanilang siya is what we call unsa man ni siya considered simulation, no? This is a simulation kay di man siya actual. Ipa-create lang nimo para makuan lang ang bata sa unsa ilang learning about this melodic line, rhythm, dynamics, and tempo. In connection to the feelings of sa music nga imong i-create. Okay. Next, scenario. Daghan kay ni akong music dani ba? You are a composer who works on a commission.
A local car dealership has decided to produce a commercial for a new line of sport cars. The owner of the dealership is considering hiring you to create the music for this commercial. You will create an original melody for individual voice or the instrument of your choice. As you compose your melody, you must include a melodic line, a variety of rhythms, form, and expressive qualities. In order to be hired, you must perform your composition for the owner of the dealership. Okay. Unsa man ni siya, pareha ra man ni siya sa pikas. So pwede nga lahi sa kana bitong na i-cluster nga dili nila makaya itong isa, so kaning ila o kani di ba? Kay murag maura man gihapon siya. Maumaura gihapon ang mga tema. Kay mura man gihapon ang lesson nga imong gi-take up. So that's why nga mag-inkog pwedeng maghimo kag mo create kag scenario duha or tulo, no? Nga mobase pod ka sa klase sa estudyante kung isa ra feeling nimo nga ma-achieve nila, di okay pwede ra pud na pero best gid kung dunay daghan. Okay, so another example, art. Okay ni art. A publishing company wants to hire you as an illustrator to create a realistic drawing or painting for the front cover of a new vegetarian cookbook. As an artist, you are interested in being hired for this job. In order to be considered, you must create a still life illustration from observation using the following guidelines. Using the elements of form, color, value, space, and implied line, you will create a still life illustration of an arrangement of at least 3 fruits and or vegetables. Your still life illustration will also be evaluated on your use of the principles of organization like the contrast, emphasis, and proportion. So the editor has asked that you not use any text with or on your drawing or painting. So the editor of the publishing company will review and evaluate your still life illustration and make a decision if it will be used on the cover of the magazine. So here, unsay buhaton nimo? Unsay output sa estudyante? Ayo. Yes, Ayo. ma'am. Yes, ma'am. Unsa may inyong output? Mag-create, ma'am, sa drawing or painting para cover. Okay, nga para Realistic gamitin drawing sa or painting. cover. Realistic drawing or painting, no? Music. Oh, music ni? Si music. Uy, art engaging scenario na abot sa music. Ulahi kayo iyang Late ang connection, ma'am. ulahi kayo iyang slides ni abot. Okay. Okay. So here, art man good ni siya. So you act as an artist, di ba? Your role here is an artist, no? Then kay mo i-hire ka sa usa ka job. Then unsa gipahimo sa imo? Dapat ang imong buhaton nga realistic drawing or painting is naa siya criteria, di ba? That will imply the elements of form, color. Di ba mo ni ang mga topic nga gamiton nimo sa art? Principles and kuan ma'am. Ito? Basta kay mo na niya siya. Kabalo na mo ani, di ba? So, still life illustration man siya, mo appeal unsa inyong model? Sa inyong model. Kay vegetarian cookbook man ni siya. Unsa model sa inyo? At least pila ka fruits? Mga fruits ug vegetables, ma'am. Pila ka buok? 3 ma'am. 3 Tulo-tulo. lang. At least man, at least. Unsay bot pasabot sa Mga at at least least? 3. So pwedeng 4, pwedeng 5. No, kay at least 3 man. So i-follow gina nimo nga criteria. Nga unsa nga fruits ug vegetables ang pwede nimo i-drawing. Still life man na siya, so
Unsa pag-iisa sa iyang gipangayo sa imo? Naapod siya mogamit og principles of organization like sa contrast, sa emphasis and proportion. So di ba nagihapon na nga topic sa art? Kay mo man imong topic sa art. Mo man ang mga topic nimo in the whole kuan duration sa imong performance standard. So mo man siya ang naa sa imong learning competencies nga gi-achieve. Okay, pero unsa giisa giingon dinhi sa editor. He asked you that you not use any text. So walay kay text nga makit-an. Wala gid siya. Basically drawing ra gid siya nga walay text. It means your drawing can tell. No, di ba mo nang isa sa atong i-emphasize sa art nga a single picture can tell million of words to use, no, di ba? So mana siya. Ay, kikuan dayon nga ang imong kinsa man ang imo ganing audience ani? Imong audience is ang art editor of a certain publishing company. Kay siya man ang mo review sa imong drawing or painting. Pero tungod kay di man jud ni siya tinuod no nga kuan, but then you have to consider the scenario is true. Nga imong gi-involved sila ngano mahimo man siyang realistic. Realistic in the sense nga they will have to do the job and they will have to know to apply all the things that they've learned about these elements and about these principles of organization that they can express it on their drawing or in their painting. No? That later on, they will use that one as very useful to them accordingly. So, mana siya ang isa sa mga scenario nga pwede nimong i-create sa imong activity. Okay, so now, ang number 2, do you have any questions on the scenario that you have to create? Ang number No, 2, ma'am. reflect priority, supporting standards and essential questions or the big idea. So it means unsa man ang big idea nga imong i-emphasize sa imong performance task. So didto ta mo tan-aw ni performance standard o ang content standard. Dito ka mo kuha sa imong big idea. Dayon dito sa performance standard nga naa sa atong curriculum guide. Then directly aligned to unwrap the skills and level of rigor. Means, sa pag-design pa lang nimo sa imong performance task, dapat ma-align na gid na nimo siya according sa imong big idea or gikan sa atong performance standard. I-unwrap nimo ang mga skills nga gikinahanglan ma-develop sa atong estudyante or ma-enhance if ever. Then, describe in detail the explicit step-by-step direction. So, di ba, nakita nimo dito sa engaging scenario nga step-by-step ang buhaton nga masabtan sa bata unsa day akong buhaton accordingly. Then, relate in a cohesive manner to the task before and after it. So, i-relate nimo unsaon paghimo ang task before maghimo ug after magiparaasa na siya. So para mas mabutang sa bata ang unsa gyud ay kaimportante ang ilang task nga gi-perform. Then progress to a higher level of Bloom's taxonomy as a student understanding of concept and skills revealed. So from here, nahibalo naman ta nga ang creating level is at the higher level of the thinking skills. So that means ang first level, second level, unto the fifth level are already done in the task in your classroom. Pag-achieve. So, dinhin na dayon ta sa ika-fifth na, pwede na rin ka maghimo sa mga mini task to accomplish one by one, no, ang many tasks sa higher level until they can do the task mapurma ang tibuok. No? So, muna siya. So, from that,
Dili kay diretso ka maghatag, ang muhatag ka diretso sa performance task nga murag ang mga bata is kuan ilang makutaw ilang utok no, but as later on when they had already know the lesson one by one through your class no nga imong i-achieve sa imong from your curriculum guide gikan sa learning competency, then hinay-hinay po na ma-unwrap sa mga bata unsaon nila og ikaw mo follow up sad ka every now and then. Okay, so kay mag-scaffolding activities man ka. No, mag-scaffolding activities man ka. Okay. So these are the specific rules or task na pwede nimong ihatag sa atong estudyante. Unsa man siya. Kung sa Bloom's taxonomy level ka lang, first level ka pa, recognize, list, and describe, means you can let the learners draw, identify, locate, select, label, outline, list. So, kani siya, pwede ni mo ning buhaton as your scaffolding activity in the task. Nga, kani siya, mukatabang na dayon ni siya para pag-perform. Example katong sa art, no? Sa bahin sa vegetable, para gamitin sa cover. So, ang draw ni mo, so pwede pa nimo siyang i-draw, basic nga concept, applying tong principles dito og elements, no? Of principles of organization and different elements. So, tagsa-tagsa, pa-drawing-drawing, o hinay, mga scaffolding na siya. Kaya para pag-abot din mo dito later part na, they can be, mag-get used na sila, kay mo may imong output. No? They can record, state, confirm, explain, describe, discuss, and highlight. So, mo na siya ang pwede nimong gamiton as a mini task nga gikinahanglan nga skills para ma-comply ang performance task. Or either, we have here the higher one. The learners will able to infer, estimate, match, relate, categorize, compare, examine, sort, combine, predict, establish, paraphrase, or outline. Tungod kay, pwede manggod ka nga magpa-output sa bata nga dili kay kuan. Pwede kang magpa-create og usa ka essay, pwede kang magpa-himo og usa ka kanang write-up para sa editorial page o inana man no. So, at least kani sila tanan magamit nimo ni siya. Based po sa imong topic, based sa imong content, no? And then, the next task is higher na ni siya. Apply, analyze, model, sketch, investigate, plan, hypothesize, illustrate, classify, arrange, modify, appraise. So, bali mo ning mga specific nga mga task na pwede mong gamiton in the apply, analyze, and model. Sa task 4, pag ipa-evaluate, justify, and create, so pwede silang mag-devise o usa ka kagamit, generate a certain rules o pwede, formulate a certain exercise, critique a certain output, criticize o critic, they are the same. Kung mag-criticize with suggestions mo na siya, no? Appraise, no? Or compose, design, invent, originate, justify, construct, evaluate, and recommend. So, kani siya mo ni siya ang naasa under sa performance task. Dayon, the third one is to create a scoring guide for each task. So, unsa man ni siya? Means use specific observable and measurable criteria in a language that is easily understood by all. Means, dapat ang imong scoring rubric, klaro kay ang descriptions sa kada specific. So, that means, ang imo pong scoring guide match the criteria directly to what the task requires and reflect on the student's degree of proficiency relative to the priority supporting standards. So, man ang priority of supporting standards? Means ang atong learning competency. So, nagpasabot
nga imong criteria mo match bali sa task nga imong gipabuhat nga base pod sa proficiency sa estudyante nga ilang na-achieve during sa inyong lecture time, during sa inyong lesson nga ni-achieve ta sa inyong learning competency nga gikan sa curriculum guide. So emphasize gid nako na nganuman tungod kay dili man gid ta mohawa sa unsa ang atong gigamit nga curriculum guide. Kay guide na ba yan na daan, igo na lang ta mo follow. So it means ang mga skills nga gi-develop sa atong learners nakabutang na diha. So na-match na ang tanan. Kung mao na ang performance standard nga nakita nimo sa curriculum guide, tungod kay naka-fit in po na siya sa mga learning competency nga under ana niya. So that's why dili ka mawala na nakasumpay ka. So ang bata ang iyang nahibaw-an sa klase magamit gid niya in a real world. Then can use either qualitative or quantitative rubrics. Unsa man ang qualitative? Ang qualitative rubrics is descriptions. Kung quantitative is having specific descriptions no or having a specific kanang numbers. Okay, so you will see later on sa mga sample on that. And then begin by defining the criteria for proficient first. Una ta sa proficient, then advanced, progressing, and beginning. So, to tell you, siguro, you will wonder nga ang scoring rubric nako is only starting from 1, 2, 3, and 4. Nga naman ka na manggid akong scoring. Dili ko gagamit sa higher than 1, 2, 3, 4. Nga naman good, dili man good sakit sa bata kung 1 lang ang iyang gap, no? And achievable kaayo siya. Dali ra kay nato i-score kung kita as a teacher. So sometimes they are scored according to the description, proficient, advanced, progressing, and beginning. So kung beginning ka, you have the score of 1. Kung progressing ka, you have the score of 2. Kung advanced ka, you have the score of 3. Kung proficient ka, you have a score of 4. Now to tell you, when we use the rubric, the perfect score is 3, not 4. Because 4 is proficient already. Means excellent na siya. No? So, later on, you will know kung kamo ang muhimo sa inyong rubric, asa day dapit ko magbase pag-create sa akong rubric according to the score. So, you will have to know that later. So, this time, mula ni ang mga quality nga dapat natong i-consider nga atong gamiton for our scoring guide. So here, when we talk about qualitative and quantitative, ang quantitative is structured data, statistical analysis, objective, conclusions, and service experiment. While sa qualitative, unstructured data, summary ang ipagawa, subjective ang conclusion, mga interviews, focus ang groups, and observation. So here are things na atong i-example. For example, this one, the qualitative criteria. Ang task 1, no, katong, after reading the 3 articles, create a chart listing the benefits and drawbacks of American democracy. Kanisad areling panipunan ni nga example, no? And Chinese communism. Be sure to examine the social, political, and economic aspects for both. So, unsa man ni siya nga criteria? Gingalan siya qualitative because you will score them according to the description. Example, you will be scored 4 kung can differentiate between social, political, and economics aspects of the government and then identifies the benefits and the drawbacks for all 3 aspects of both government and can distinguish between opinion and fact. So that means qualitative ni siya kay you will be scored according sa gipangayo nimo nga
output sa bata, no? Kung gipahimo nimo siya og usa ka kuan, create a chart man ka, di ba? Giingon na, create a chart listing the benefits and drawbacks. So therefore, a score ka og 4, kung kaning criteria nga naa dinhi makit-an nimo munang qualitative. Ang quality nga naa sa iyang gibuhat makit-an nimo based aning score nga 4. Kung 3, kay kanilang siya nga description ang makit-an sa iyang output. 2 siya kung kanilang gihapon nga description imong makit-an. Kaya you call this one as qualitative criteria. Unsa ang quality sa iyang output? Doon na siya kaugalingong description accordingly. Nga kung dunay kulang, maunang muanam kagamay ang imong score. But there is no such score as 0, ha? It's only 1 ang pinakagamay. Kung mogamit ka sa score nga 1, 2, 3, 4, means the lowest score is 1, the highest score is 4. Okay. So, nga namang dili 5. Nga namang good, si teacher, pag mogamit siya og 5, ang tendency si teacher mo score sa 3 to be fair. So, kung 1, 2, 3, 4, wa man kay i-fair, ana. Nga naman, tungod kay, naam siya specific na description, kano siya 3, kano siya 2, kano siya 1, kano siya 4. So, in this case, no, fair na siya nga pagka-score. Kaya tan-awon man nimo kung asa dapit na fall ang iyang gihimo nga chart listing. Asa dani ang naada na present sa iyang gihimo, munang ihatag, munang descriptive, munang qualitative criteria ni siya nga klase nga scoring guide. Another example is in the quantitative. Okay, for example, devise an effective opening paragraph that contains a thesis statement, background information about your topic, and assert your point of view. Write a paragraph identifying a potential counter-argument to your decision. Support your counter-argument with reasoning. So, dayon and then siya, write 2 paragraphs to develop your point of view and make a convincing case for that style of government. Write a concluding paragraph to summarize your points that is grounded in logic and not emotion. So, munang mga nangakit-an nimo nga unsay imong angayng buhaton. So, ang opening paragraph contains a thesis. Gihatagan ka na niya unsay dapat sa opening. Ang opening paragraph contains a thesis statement and background info. Dayon, ang concluding paragraph summarizes points and is grounded in logics. Dayon, spell all words correctly. So, bali muning mga criteria, no? Kaning upat. Uses grammar, punctuation, and capitalization correctly. Uses appropriate and precise vocabulary to best support argument. So, kano sa man ka mo score og 4? When you meet all the 5 requirements above. So, it means, kung ma-meet ni mo ni tanan kani siya, kaning 5, then you have a score of 4. Kung 4 lang ang imong ma-meet out of 5, you have a score of 3. Kung at least 3, you have a score of 2. Pero 1 lang kung isa ra gyud or 2 ang imong na or 2 or 1 ang imong na achieve. So therefore, munang ginganan siya quantitative data kay gibasihan ang pila ka buok, no? Pila ang imong nahimo out of the 5 ka criteria. Sa quantitative na siya. Ang qualitative descriptions. Nga unsay gipangayo nimo sa iyang output na achieve ba niya ang tanan based sa imong criteria. Kaya ang imong criteria kaniman 5, so sa qualitative imo lang tan-awon og asa dani ang iyang nikuan. Sa quantitative
imong gipangita ang 5 ka buok. So, nag-number ka nga sa 5 nimo ka criteria, mo na iyang score, no? Kung kulang, mo na iyang score and so on and so forth. So, mo na siyang quantitative. But still, they are using the criteria. So, depende na nimo, no? Unsaon nimo siya pag-score accordingly, na based sa output sa estudyante. So, dili mahimo di ay nga maghimo ta og usa ka performance assessment nga dili ta magamit og usa ka scoring guide. Either you can use the qualitative and the quantitative output. Okay. Since we are talking of rubric or talking of our criteria, so it means we have two forms of rubric. Ang holistic o ang analytic rubric. So this time we will have to learn what is an analytic rubric and what is a holistic rubric. So an analytic rubric resembles a grid with the criteria for a student, a product listed in the leftmost column, and with a level of performance listed across the top row, often using numbers or a descriptive tags. When scoring with an analytic rubric, each of the criteria is scored individually. So, nagpasabot, kung ang score ni mo 1, na siya description. Kung ang score ni mo 2, na siya description. Unya, na siya main criteria nga with its specific description. Now, ang sama ng advantage ng analytic rubric. Now, you will see later unsa yagway anang analytic. Habalo ko nakakita naman mo rubric pero ayun na unsa ka to siya nga klase nga rubric, analytic ba to? Na may isa ka holistic ba ka to? So, unsa man say advantage ni analytic rubric? It provides useful feedback on areas of strength and weakness. Since ang kada score na may siya specific nga description, so once maghatag og feedback sa learner nga nganong nakakuha lang siya og 3 because maura man ni imong nakuha because ang unsay akong gipangayo mo ra may imong gikuan or nganong 2 man ni siya tungod kay sa out of sa akong gipangayo nang kulang ka naakada ni mo nang tulang ang imong score. Kung 1 sakit na gid na kaayo. Wala gid kay na-achieve sa akong gipangayo, manang naakalay score nga 1. Tungod kay walay score nga 0. Once na siya output, na gid na siya specific score. And then another also is criterion can be weighted to reflect the relative importance of each dimension. So makita nimo nga ang analytic rubric very useful siya tungod kay it can describe no sa ikaw mismo mahibalo ka ikaw as an individual ay 3 ra ko kay based sa rubric ay dani ra masad good ko so mismo siya they have also to consider na agya po self assessment kay naka-describe naman ang tanan no makita din niya nga kulang ko ani sunod na kon ako na gining ba para maka-4 na gid ko muda ni ra man kukutob so inana na those are something advantage do sa analytic rubric kay makit-an naman gud sa estudyante ang score pila nga nung tulang so unsa iyang description sa to and so on and so forth. Okay, another ang disadvantage po sa analytic rubric take more time to create and use than a holistic. So to tell you, kung ikaw mismo ang mo-create sa analytic rubric, it will take you more time. Kaya gamiton pa man, maggamit pa man ka, mag-describe ka pa man, de-analyze pa nimo unsay akong i-describe dani nga criteria, unsay dagi kinahanglan, no, nya, with description magud siya. I-compare sa holistic. And another, manang time, taas-taas ang paghimo. Another food nga disadvantage sa analytic rubric, unless each point for its criterion is well-defined, raters may not arrive at the same score. So nagpasabot nga kung insakto lang ang description, well-defined lang ang kada criteria, then ang mag-rate, dili pod magproblema paghatag sa score. Pero kung dili natarong ang description,
mao sa nang lisod sa paghatag og score, no? Mauna siya. Okay. So, this is an example of a holistic rubric. Analytic rubric. So, as you can see, the criteria in the left side of the table, these are some of the main criteria. The purposes, the feature, the critic, and the connection. Example, this is a rubric for an invention report. So, report ni bali write-ups, no? So, therefore, kung sa purposes, sama ka mo sugod og start pag-describe. You will start at 3. Nga naman. Because the 3 is what we call the requirement needed of the under sa purposes. So, maaning require nga perfect, no? Kaya ingon the report explains all of the key purposes of the invention. So, ang unsa ang mga key purposes nga gikinahang nga gikuan nga nung naghimo na nga invention na gawas mo nang imo na siyang ibutang dinhi nga 3 na siya. So, kung anong ang 4, unsa naman di ay? Look at here. Unsay nakalahi ni 4? The report explains the key purpose of the invention and point out less obvious one as well. So, iyang point out ang mga ang less obvious, no? Nga naasa. So, bali, ni subra siya, ni extend siya sa unsa ang gipangayo lang ni teacher. So, ang gipangayo ni teacher mo na si 3. Kung he will go over it, na anay mga effort or na anay siya gihimo nga wala ni mo gipangayo, then it means that you have to give it the score of 4. Kung magkulang na pod, look at here. So, dinhi na dayon ka sa the report explains some of the purposes of the invention but misses key purposes. So, nalay kulang. Munang 2 na siya. Sa 1, unsa may gi-describe? The report does not refer to the purpose of the invention. Wala gid siya nasunod, pero tanawa, giskoran siya og 1. Nga naman, naman gud siya gihimo nga invention. No? Ayaw gid mo score og 0. Wala ginang 0 sa rubric ha. 1 gina siya ang pinaka lowest. Kana naman sila gihimo nga output. Wala lang sila nakasunod sa unsay gusto nimong buhaton. So that means na gid kay score nga 1 ana. Kana naman sila gihimo. Wala lang siguro sila nagkasinabot or maybe ika sa ma-fault kay wala ka nag-guide nila. Now, mahitabo ni siya ang 1 ang score sa bata kung wala ni mo gi-guide. Kaya mo giingon nga pareha sa unang panahon bitaw nga pasagdan lang mo ni teacher. No, it's not. No? Kay karon dili na siya, lahi na siya. Then, number 2, example, dinhi sa features. No, di ba makita ni mo, when you create, now here, when you create a rubric, you have to start at 3. Because this is the perfect one. So sa features, unsay gipangayo? The report details the key features of the invention and explains the purposes they serve. Sa usa ka invention. So muna siya, dinhi ka mo sugod. So ang sobra 4, so na rin kay extra nga term nga bali excellence na siya. Kaya nga naman unsay nakalahi how this serve the server. Unsa man naka, the report details both key and hidden features of the invention. Both na. Ang iya ang key features ra. So nagpasabot ang bata, nag-exert more effort to know the other part nga imong gihatag. Kaya naapaday hidden features diha. Nga gihimo niya. Which is, nana sa kwan sa bata kung kwan siya. No? Kugigid ang bata. And then, pag-abot sa 2, the report neglects some features. So, nagkulang. So, asa man ni nato nakuha pod? Mubalik gyud ta sa atong learning competencies. Ug unsa tong mga description didto nga gi-achieve accordingly. No? Para makakreate sa atong criteria dinhi. Unsa ang mga angayan nga skills nga or mga naa didto sa ilang output.
So ang unsay naa silang output base sad sa unsa ang skills nga imong gipa-achieve based sa atong learning competency. Okay. So muna siya nga ang bata gyud dili mawala, ma-develop sa iya ang skills based sa based sa content. Kay dinha raman maglibot-libot ang tanan niyang mga activity. So muna siyang dili malimdan sa bata ang content. No matter what will happen later, dili na niya malimtan kay na may mga task nga meaningful sa iya, they are the one doing it, so they give meaning on their activity, therefore they can use it, or maybe they cannot forget the content of your lesson. Okay, para di ka din bagot-but. Wala na gini mga estudyante karon, wala na gid sila say ngalan ana kanang term bitaw nga wala na dili na makadumdum nga karon kabalo ugma di na dayon sa na yung ingon ana nga term na ay term ana siya sa kalimti ko ba no nga wala na gid yung mga memory sa mga bata malimtan na dayon no na ay term gid ana nalimtan ko lang sus Ginoo ko nasa akong mga huna-huna nang lupad-lupad o kabalo dapit na padulong. Okay, so that is in the holistic, in the analytic. Do you have any questions in this part here? So, nakailan na mo ni Kuan? Nakailan na mo ni holistic rubric, ni analytic rubric this time? Nakahibalo na mo nga ngano kang score nako ninyo is 3 ra or 1 or 4? So, kung mag-score lang ko og 3, it means perfect na siya. Ang excellence ana mo ng 4. So, makarelate na mo. Basig nagmahay mo so si ma'am pulos sa magid ni 3. O magid ko na akong 4 isa ra. Si ma'am kay mo na 6 man ni oy. Perfect man 6 ya. Pero mag-excellent mo nang go beyond 6. Kulang gamay, mo na siya. Magkulangan ang score. O, di ba? Kay balo ko nga na may something query zero nga mang score. Nakuha man gusto ka ani nag-perfect, oy? Or, unsam nang uban di, nag-4. Yes, Kate. Question lang, ma'am. Kanang kuntahay ang criteria kay say 1, 2, 3, 4, 5. RB 1, 2, 3, 4, die 4 ka criteria, purpose, features, critic, connections. Unya, ang perfect is 3. So, 3 times 4 is equal to 12. 12. Okay. And then, kung ingon ana ma'am nga perfect ang 3, so dapat di ay kada maghimo tatag criteria kung moingon nga ang inyuhang criteria kay ingon ani 4 ang pinaka-tsada, 3 ang kuan, ana-ana. So dapat dili like moingon lugar B pila maning 4 times 4. 16. Muna imong perfect score, 16. Oo. 16. Pero kung moingon kag perfect ang 3, dapat 12 ra unta to ang perfect, ma'am. Then excellence mura day plus points na dayon ang katong pang 16. Dili man kay kung i-perfect nimo ang 12, asa man na nimo ibase ang 4 kung naay mo moabot og 4? Dili pwede plus na lang add points. O dili pod. Dili pod siya. Because this is one way of let you achieve an excellent output. Because we are achieving excellence. So kung over 16 ang perfect score is 12. Agka-stress biya migingon na ma'am ay kung 15 ang overall unya ang among score kay 14 ra like nami rong isa agka-stress na mi. So therefore, you know already. Because we are aiming excellence. Kaya nga, as I told you before, many administration ask me why gamay ang grado sa mga taga-assessment. So in terms sa ubang subject, dagko sila grado. Pag abot sa ako mo gamay. Because ma'am, I am using rubric. And now you understand why. Nga kung ang estudyante, mo aim lang siya sa perfect, dili siya mo go beyond, dili na ako mabasol ninyo because I gave you already the criteria.
Diba? You cannot blame the teacher if ever the teacher give you already the criteria. Kaya mo man na inyong basihanan to do the task. Kay mo na atong aim sa new system, ang excellent output. So how can we achieve the excellent output kung kutob rata sa unsay di pangayo ni teacher? You will not go beyond with it. So example lang, nag-ingon si teacher, okay, you can give at least 3. Ang imong gihatag 3 rapod. Kaya mo may giingon ni teacher. So asa man lugar dapit kada na nga score karon? Yes, the relu. Nara ka sa passing rate, ma'am. Okay. Kay, Kay mura may gipangayo ni teacher. Mura man sa imong yes. gihatag. Masunurin na estudyante. Oo, ang masunurin na estudyante, ginawa yung lahat ng gusto ni teacher, hanggang 3 ka lang. But if you go beyond with it, for example, you have to cite at least 3, pero ginawa mong 4, with specific description pa. Anong gagawin Excellent. ni teacher? Okay, that's it. Plus points. Yun ang plus mo. May 4 ang score mo. That is on giving scores to our learners. Kaya nga, I have to get used of using the rubric. And if possible, try to explain to them what is in the rubric. Para sila makarelate. No? Para sila makarelate. Kaya kung muim lang sila sa kutod sa perfect na gipangayo ni teacher, then they cannot also move, no, to the higher plan. Dili lang sila mo achieve og higher than that. So, dana ra sila. Kautob ra gid sila din na sa require. Dili sad ma-develop ang ilang mga other skills. Diba? Kamo, I know, you tried your best na ma-achieve ninyo unsay gusto ni teacher, pero you did not go beyond it with it to have an excellent output. Samosa na siyang mahitabo. No? Kaya imagine lang, kung perfect ni mo tanan, you have 12 out of 16. Nawalaan ka nag 4 points. Sakit na kayo na. No? So that's the reason why kung sa kuan, kinahanglan i-aim gini mo ang dapat i-aim on the highest one. Target the excellent point of kuan. Achieving, no? Kay para you had the higher score. Ang uban gani, di gani mo abot sa 3, nara gani sa 1, kay basta lang mo pass o sa tunong, di ba? Sakit ni teacher, pero ni pass man mo nang na-score nga 1. So did we understand now what is in the rubric? Mas nasabta na ba nato si rubric di ay karon? Yes, ma'am. Kabalo ko nga sa una siguro, ga problema mo, ga sakit inyong buot. Yes, kainot ma'am. ba- Anak, kainot kabalo ba na di ko. ka ng Oo. maestra? Kainot ba na nga maestra? Ngano man na siya? Correct. O, gabi na ng 1, di iya ginang ikuan. Ilaog, ana, no? Asag di lang, ako na naanad ko na nga bagutbot. Kira na. Okay, karon nahibalo na mo, maodi ay. So that is one thing also that you have to develop to your learners later. So sometimes when we create a rubric, you have to go with the learners. Pwede mo mag-create og rubric na uban sa estudyante. Pwede gid na siya. So at least this time, ang mga bata makabalo na siya nga unsa day ang dapat na criteria among gamiton ani. Sila na mismo. So once they are helping you to do the rubric, then they are more intuitive enough to do the task. Okay raman ang magbagut-bot. You have the right on it, but you never ask. Kaya nga, you have to para ma-explainan. O kung na-explainan mo daan, nakasabot na dayon mo. O sige lang. At least this time you knew it already. Okay, di ba? Kaya na siya. Mga sakit sa buot diha.
Okay lang, dawata lang ng sakit sa buot, okay? At least this time you knew already what is in the rubric. Okay. So now let's come to the holistic rubric. So unsa day ang naa sa holistic? So in the holistic rubric, there is different format on the analytic. So a holistic rubric consists of a single scale lang siya with all the criteria given but to be included in the evaluation. Bali, depende sa unsa ang mga kikinahanglan dito sa output. Then with a holistic rubric, the rater assign a single score. Mura gihapon usually 1 to 4 or 1 to 6 point scale. But I am only using one ko. No, basta kanang nasa classroom, I am using 2, 3, 4, 5. So 2, 3, 4, 5. So ang pinaka-lowest is 2. And based on an overall judgment of the student work, the rater matches an entire piece of the student work to a single description on the scale. So isa lang ang iyang description. Dili siya parehas ni analytic nga ang kada score na agad siya iyang description. So unsa man ang naa di ay ni holistic. So ang naka-advantage ni holistic rubric is that it emphasizes on what the learner is able to demonstrate rather than what she cannot do. Means sa holistic rubric ang iyang mahimo. Dili tong wala niya mahimo. Dili pareha sa analytic nga maka-describe dito ang wala niya nahimo, no. Dinhi sa holistic ang iyang able to do. No? Imo lang dayong iyang scorean kung ang iyang gihimo is nabase sa 2, 3, 4, or 5. Dayon, this one also saves time by minimizing the number of decision raters make. So, nagpa-save siya sa time tungod kay dili na siya ma-conflict, dili siya ma-confuse. Asa ko ni ibutang asa dapit ni siya kay naka-specify, naka-describe naman ang unsay dapat i-achieve based on the criteria. So, dili na kayo daghan tan-awon sa rater. And then, can be applied consistently by trained raters in increasing reliability. But pasabot, kung naanad na ang teacher to use this kind of holistic, walay problema ni siya kay commonly gamito ni nato sa classroom setting. Kanibitang naa sa room ta, nagpa-oral ta, nga mupuli isa lain na sad, mo perform ang isa lain na sad, ana, di ba? So kung naay time framing bali, the holistic rubric is useful. Kaya dili na malangan ang mag-rate sa paghatag sa iyang score. Dayon, ang disadvantage for ni holistic rubric does not provide specific feedback for improvement. Bisabot pasabot, dili parehas ni analytic nga pag mag-feedbacking ta, dali ra kay ta maka-feedback nga nung 3 imong score. Dinhi, dili lang ta makaingon nga nganong 3 man ma'am, nganong 4 man ma'am, wala kay ikahatag nga even ang bata dili siya maka self assess sa iyang kaugalingon tungod kay walay naka-describe nganong 3 man ako nakuha nganong 4 man ni. No? So inana siya, wala ni siyang disadvantage. Dayon, when the student work as it varying levels spanning the criteria points, it can be difficult to select the single best description. So kung daghan na bitaw kaayo labi na kuan na siya complicated na ang gibuhat sa estudyante, sometimes confusing to score. Na asa dapit ani ang single score ang description ang imong ihatag na description. And then criteria cannot be weighted. Unsay bot pasabot cannot be weighted. Dili nimo siya ma-weight ba nga kuan ba siya excellent, kuan ba siya kaning beginning ba siya para sa katong kaganina sa analytic nga ang kada score na siya description, advanced ba siya or excellent ba siya ana, no? So mo na siya ang iyang disadvantage. Then this is a holistic rubric sample. Sample man imong criteria. The student pronounces the vocabulary related to the topic correctly. Murag oral recitation ni siya, no? So, imo ihatag ang score, 1, needs improvement, fair, good, excellent. So, dani lang ka. So, kani at least kanina, apay description, no? Kung
unsa ang iyang score. Dayon, muning mga description lang sa kada criteria. The student uses the vocabulary related to the topic. The student shows command of the grammatical structures related to the topic. Kay English man ni siya. Oral man eh. The student delivers his ideas clearly. Kay oral recitation ni siya nga bali nga rubric. So, commonly, muna mong gamiton sa mga oral, which is, it's easy for you to give scores. Kung 1, 2, 3, or 4 ba siya. So, mora gihapon, no? Mora gihapon ang sistema sa giving of the scores, 1, 2, 3, 4. Okay? So, this is another example, first example. Another example of this is a hisig. Sorry. So, karon, have you really tried to analyze unsa ang holistic? Sometimes, ang example sa holistic, kana bitang maghatag ra ko og content, ana lang ko, mechanics, kana ra bitang nga description, hatagan na nako 1, 2, 3, 4, that can still be a holistic rubric. Nga description ra gid sa ang criteria ra good ang imong gamit. Or tagaan lang nimo description unsa ang organization, tagaan lang nimo ang description, ang content, no, inana ra siya. That can serve as a holistic rubric. And commonly holistic rubric magamit nato ni siya sa klase lang kanang actual good na scoring ka, nagpa-activity ka, dali-dali ang scoring. Dili siya long term ba ang paghimo sa ilang output. So pwede ni si holistic rubric imong gamiton. No? So this is one of the use on this. So do you have any questions now? So mula ni tingog, mula clarification. So let's come to yes, Christine. Ma'am, ask lang ko ma'am sa paghimo sa performance ma'am. Individual lagi siya ma'am sa by student or by group inga na something ma'am. Siblay kung for example kay Depende siya. depende sa amo ma'am. Oo. Depende na siya sa unsa ang task. Kung tanaw nimo ang task dili mahimo sa isa ka tao, you can have the group. Okay ma'am, salamat ma'am. You're welcome. Unsa pa gyud? Just like for example, inyong task nga maghimo mo sa inyong portfolio, sa inyong work portfolio, that is individual, no, nga performance task. Okay. Isa pa man, lain. Wala na? Okay, so proceed tayo here. Tinhita sa mag-take up ta kung kanus or unsa ka fitted gamiton si holistic o si analytic. Okay. The question here is, what type of rubrics best for your purposes? So, use a holistic rubric when? Kano saman? You want a quick snapshots of student performance level. So, kung bali, snapshots lang, kadang naara gyud diha sa ako nang gisulti ninyo na kaganina, no? Nung naragid ka sa classroom, wala gid ingon nga taas-taas. Kada bang mga 1 hour class lang nga activity nga imong gibuhat within the class lang. So you can use the holistic rubric. So muna siya ang isa. Another is ang sa analytic daghan kayo no. Kano saman? Use an analytic rubric when you want to see relative strength and weaknesses. So kung gusto nimo makitaan ang strength sa inyo sa performance sa estudyante ug ang ilang weakness. No, kay para makita nimo para natin i-feedback sa atong estudyante. Then, ang second side, kung gusto ka mo gamit og analytic rubric, kung you want detailed feedback. So kung, 'di ba, mas dili kay nalisod nga mag-feedback ka kung in detail sa estudyante kung migamit ka sa analytic rubric kay diretso na makamuadto sa imong rubric nga gigamit ug mo describe ka nganong 3 o di maka-describe ka diretso kay based man sa unsay naa sa 3 ang description dito sa kamo base sa imong feedback sa atong estudyante in detail pa siya. And then the next is if you want to assess the complicated skills or performance. So kung complicated skills or performance sa bata,
That means gikinahanglan nimo mo gamit og analytic rubric. Kay unsa may mga complicated skills or performance kana bitaw naghatag sila og daghan nga output nga gikinahanglan or the process nga daghan para nila ma-achieve ang kana nga performance task. Mo nang gikinahanglan nato ang usa ka analytic rubric. And then the next is you want students to self-assess their understanding or performance. So, kung gusto ka nga ang bata mo self-assess, so you have to use the analytic rubric. Kaya siya mismo mo inon nga nung 3 man ko, balik lagi ka dito. Pero kung magsige lang kag bagut-but, pero wa ka ni balik dito sa criteria, ni tanaw mo sa inyong criteria sa rubric, wala. Wala no. Di makatingog. Wala nakatanaw mo nang wala ka relate. Kani adto pa lang mo sa inyong criteria, naka self-assessment. Saan man ako pag self-assessment ninyo in town aning di man ta face to face. Kay kung face to face pa ni, I can assess you face to face also one by one because that is what I've done before. Pero daning virtual class agoy Diyos ko. Alang mo ingon ko ninyo dinhi in front of the class oy ikaw muna muni agud nga katrikay muna muni o lisod sad no na dili na siya maayo. So ang ako na lang sa inyo go back to the rubric and try to reflect on that. Nga nganong 3 ko, 4 and so on and so forth. Okay, and then the last one is you want information from the instructional planning. So, sa ng information of the instructional planning, but pasabot, ang imong gihatag ng mga descriptions, instructions sa imong activity, paghimo nimo sa imong performance task, is really very clear now accordingly. Because the rubric also is also describing what is in the output. Okay. So here, using rubric for assessment. Okay, unsay paggamit. When students are made aware of the rubrics prior to the instruction and assessment, they know the level of performance expected. So, means nga, kay imo nang gipahibalo sa ila, unsa ang rubric, nakabalo na siya, labi na ginuog ka ng kamugi mo, ikaw gid ang with the learners ang naghimo sa rubric, mas na-aware na sila o mahibalo na sila asa ko dapit level dapat akong expect nga akong i-perform sa akong output or sa akong performance. Then, if you are providing a rubric, share it with students before they complete the task. Ayaw nung naandan sa una nga, natingalan lang ka nga muna imong score, waka kay balo asay mo sa ibasihan. Kaya nga naman, guide maguna nato siya, di ba? So that, mahibalo po sila later nga nung ingon, ana. Okay. So, in this case, use rubrics for summative and formative evaluation. Siyempre, no? And then, rubrics can provide both a grade para sa imong summative and a detailed feedback to improve the future performance in the formative. So, muna siya ang best nga gamit ni rubric. And then, rubric also is used to promote the student self-assessment of their own learning and performance. Kami, sa sunod, dapat kanina di akong buhaton, no? Kung mag-self-assessment na ka. Kay 3 man ko dani, dapat sunod akong buhaton, ako ano gikuan para mahimong 4. No? So, ingon, ana siya na dayon. That is the advantage. Okay. Well-designed rubrics on man. Include the performance dimension that are critical to successful task or completion. So, dapat dito sa imong rubric, maklaro nimo ang tanang detailed sa unsa ang performances nga buhaton sa atong estudyante para walay dako nga confusion nga unsaon ko ma'am mag-unsa ko dani ma'am daghang pangutana di bitaw tungod kay wala na klaro ang description. So dapat naana siya dito. And then
Criteria that reflect all the important outcomes of the performance task. So, unsay pinaka-importante based sa atong curriculum guide or sa atong performance standard, maura gyud atong ibutang dito ha. Ayo pakapinan nimo siya kung in terms sa unsay ilang output, no? Nga imong gigamit. Example, napa-create kag video. So, isa na pwede nimong gamiton nga naagid kay criteria to score the video nga ilang gi-create. Aside lugar sa content nga naa diya sa video. And then, a rating scale that provides a usable, easily interpreted score. Okay. So, kay balo na ta, nga usable o easily interpreted siya kung ang kada score na ay descriptions or bisang walay description sama sa holistic rubric, explain lang nimo ang kada criteria unsay dapat na adiha. So then they will have, that is considered well-defined rubric. And then criteria that reflect the concrete references. Na concrete references asa basihan, asa dapit kwaon in clear language, understandable to students, parent, and other teachers. Kung mahimo no, either kung pwede ang parent, kay mubasa man ang parent, mo tabang sometimes, o gihimo sa ilang output. So, klaron gina nato nga, insakto ang terms nga gigamit, simple, o clear language. Then, we have now to know how to create in what format is our performance task. So here, we now come to the grasp form in making our performance task. Okay, so means this is now the format that you have to create, no, in making your scenario. So katong scenario nga akong gipakita kaganina, they are considered now in a grasp form. So ang pangutana, unsa maning grasp form? Nganong kani may atong i-follow? I-follow nato ni siya in order to develop the specific skills of the learners one by one based on what is intended to be developed on them. Okay, so here, the grasp came from the word goal, role, audience, situation, product or performance, and standards. So, muna siya bali ang ginganlan natong unsay na nga ma-create nimo ang usa ka scenario nga engaging. So dapat ang imong scenario naa ang goal, naa ang role, naa ang audience, situation, ang product or performance, ug ang standard. So ato siyang i-take up one by one. Unsa ni si goal? Okay. So, si goal is, time na ba mga anak? Yes, ma'am. 2 hours. Muna na dito kay 3 hours ta. Okay, so karon, at least this time, you tried now to create something. So, you had already the scenario nga nakita ninyo nga akong gihatag nga example. So hopefully, out from the standard, maka-create na mo og unsa kaha nga product ang inyong ipahimo. Ha? Unsa kaha ang product nga inyong ipahimo? Yes, Ariel. Ma'am, sa pag-create, ma'am, sa scenario, ma'am, ang sundo na mo, ma'am, kaning grasp form. O kani siya. Pero ang akong gusto sa nga mahitabo karon sa inyo is you have to plan first unsa ang product nga inyong ipahimo out from nakapili na mo sa inyong standard, sa inyong performance standard. Nakapili na mo. Ay, wapay nakatingog. Ma'am. So therefore, magpili
magpili na gyud mo. Magpili na gyud mo sa inyong kuan. Kay by next week, ay by the way, exam nato is on Saturday. Saturday. Na is day nato din he. Ay, Friday na ito, ma'am. Basi, Saturday na lang, ma'am, kay para maka-review pa mi, ma'am. Na SDA. Na may SDA nato mga anakens. After 5 o'clock na sila maka-take sa exam. Pwede ba Saturday? Saturday na lang, ma'am. Saturday, ako siyang i-assign, ako siyang i-schedule 1 o'clock until 8 o'clock. Okay la? Okay la ninyo. 1 o'clock to 8 o'clock in the evening. O, sige, ma'am. Okay, ma'am. Ang Naku, na may katong exam ni Ma'am SDA, Ching. ma'am, wala pa siya katubag katong SDA kung okay lang ba sa iya ha. Pwede man sila good. After 5 o'clock, pwede na sila. Sa Sabado. Sunrise, kuan mo na siya. Okay ra Sundown, daw. sundown na Ticket. sila. Sundown man na sila. Sundown sa Friday, sundown sa Saturday. So, dapat sa Friday pa sundown, wala na sila until sundown sa Saturday. So, pag sundown na din sa Saturday gabi, okay na. Pwede na sila. Muna ilang Okay. mga rules. Munang until 8 o'clock akong schedule nga date, nga time. No, so to tell you, sa ganito akong style sa akong exam, you can open it only once. So once mo open mo inyong i-out, dili na mo ka-open otro. O dili man sad ang akong exam, dapat ninyong memorizon, basahon. You know already may exam, di ba? Naanad naman mo sa akong exam. Yes, ma'am. Nahibalo na mo. Bisan pag 5 ka libro din na kung wala ka kasabot, wala lang gihapon, di ba? So, nahibalo naman mo ko sa akong style, so nahibalo na sad mo unsaon ninyo pag-study. Dili na because I will always give situations. Dili nang mga unsa na. Naaman galing a little bit pero still in a situational form lang gihapon. Kay pangutana mo sa pagyod. Ang inyong buhaton is unsa gani? You have to choose first grupo. You have to choose first unsa nga grade level ug unsa nga Subject. output. Ug unsa kay upat man ang inyo. Yes, Iba ma'am. mo yun sa subject, mapi man na. So, Components, ma'am. Components. upat man na inyo ka components. Nara ninyo, o dito ba mo sa health? Dito ba mo sa PE? Dito ba mo sa art? O dito ba mo sa music? Nara ninyo. No, so pili po sa mo dayon basaha ang iyang unsa man basaha ang iyang performance standard. O inyo din kunan unsa kaha ang angayan namo dani nga output. Para sa Monday, pag lecture nato daning goal, role, audience, situation and product, then naa na mo'y mahimo dayon para final ninyo nga performance. Final performance gidayon. No? Because you have to do this in reporting style virtually and you have to do the task 5 to 10 minutes only. Maximum of 10, minimum of 5. So, ma'am, Ang- ang performance task nga nga buhaton is pang virtual pod nga activity. No. Ma-virtual o dili. Ang pasabot nako, you will do it virtual. Bali, dinhi mo sa amo
ang mag-report mo virtual. So it means you have to prepare a PowerPoint presentation para maoy gamiton for your presentation of the performance task that you had created. Okay. So, ang katong amo ang performance task nga amo ang gi-create, dili na namo buhaton. Amo lang i-report. Yes. Okay. Thank you, ma'am. So do not forget the content standard and the most important one, the performance standard. So Okay. kung para maka-create mo, you have to go one by one to the learning competency. Okay? So that you can in advance create the rubric. Now, the rubric can be downloadable. No, dili ko ingon nga kinahanglan kamo. Pero you can edit, no? Pwede ninyong ma-edit. Pwede ninyong manguha mo adto niya na fit sa inyong output o unsay dapat mo gawa sa inyong output. Asa man ta mo base gani ana? Dito sa atong learning competency nga under the ng performance standard. So do I need to go back to the learning competency, to the curriculum guide? Ikinahanglan pa ba ko mo adto sa curriculum guide? Okay naman, makakita naman mi sa curriculum guide, ma'am. O so makarelate na mo. No? Yes, ma'am. Okay. So, isa na siya sa atong i-consider. Ang tan-awon sa nato ang curriculum guide, himay-himayon ninyo asa dadto ang inyong gusto, asa dadto nga kanang kuan bali component ang gusto nyo himuan og performance task, dayon unsa ang output specifically. Ang uban diha kana na may output, ang inyo lang is unsaon later na lang din ang pag-create sa format using the scenario. So karon, pwede na mo maka-create og scenario kung gusto mo advance, kung naagid mo time. No? Pwede ta mo pakopyahon sa scenario. Akong ibalik ang screen. Sige, ma'am. Okay ra, ma'am. Dayon, ma'am, pwede mag-question sa Monday, Yes. mag-report na mi sa Monday? Dili pa oy. Okay. So, i-keep lang ni namo amo ang performance task nga gi-create. Oo, kay tan-awon man ninyo ang nakasunod mamudani sa goal, role, audience, situation, product, or performance. Sana para hinay-hinay nato siya mahimo. Sige, Dili ma'am. kay ayha na mo muhimo. Bago pa gani ko nag-explain unsay pagpahimo sa performance task, no? Abi na ko gi-report na diretso. Uy. Gihinay-hinay ba? Unsa kung gigon sa inyo in advance, gipahinay-hinay ba ya? Di ba? Yes, Serve, ma'am. this is serve as your performance task. So, kung maghimo tag performance task, inanay na to atong mga bata, dili kay diretsuhon nimo paghuro-huro. Ihinay-hinay sa ninyo feed in ang part of it. Hinay-hinay sa din nimo ipahimo ang task on it. Okay, so nasabtan na nato na siya. Yes, ma'am. Okay, galing lang ka virtual man gud ning atong klase kay kung face to face pa ni nagid tay mga grouping nga buhaton, nagid unta, sunsaon taman nga naaman ta daning mga quotes. Ako sa ning kuan ako ibalik na ko ang screen dadtong na ice scenario para at least na mo'y basihan. Ang criteria or ang rubric, pwede na ninyong moadtutan aula lang mo asa mga fit sa inyong gusto. Okay? So, here. Screenshots. Dan? Ma'am. Yes, ma'am. Ma'am, Dana? another Done, question. Yes, Giselle. Ano sa'yo pangunta na, Giselle? Sorry, ma'am, clarification lang, ma'am, nga kanang sa isa ba ka performance task na scenario, ma'am, tagaan ba na mo siya rubrics, ma'am, or magpili may rubrics or criteria? Naglibog ko ana, ma'am. Ang criteria is naana na siya sa rubric. So, Sa unahon rubric? sa ninyo ang rubric. Later on, makita na din ninyo sa, dito na ta sa grass form, makita na din ninyo. Para sa example kini, naaman ni siya contrast, emphasis, and proportion.
So, pwede na ni siya nga makasulod dito sa imong rubric. Na ano Ah. naputol-putol da relu? Aside lugar sa criteria nga imong himuon sa ilag yung final output, o di ba kung kadi siya kay drawing and painting, naka butang na baya dinhi unsay dapat nga tuwa sa ilang Direction niya, ma'am. dapat na contrast, na emphasis, na proportion. So kung unsa imong gipahatag nga content, nang kay content ani kay ang content man is based on unsa man siya, mahimo siyang cover no sa usa ka kuan magazine. Okay. Another. You can screenshots. So kanisad is creating a jingle of the commercial. Yes, this is an example of a scenario. Pwede na mo mahimog scenario basta naka huna-huna na mo kung sa inyong output. Okay. So, another description nga unsay nasa scenario gani. O kani, you can use this one. Okay, screenshots. Oh yes, the relu. Sample unto siya the relu. So this can be considered as one of the nga imong i-follow in creating the scenario. Later on then i-recorrect na din nato na siya kung naka-follow ba siya sa grasp form. Okay. Kung ayha pa mo maghimo, magkabuli-buli inyong live. Okay, so you have to take your time na atay Sabadog Domingo for that and hopefully nga maka-create na mo ana. So do not forget to take pictures. Either mo mo siya, virtual meeting mo or nag face-to-face meeting. That one of the requirement, no? And do not forget to check the attendance every time you had your group activity. Okay? ma'am. That is one. I am very strict on that. Teacher task, so we have always to follow. Okay. So I think that's all this afternoon. Thank you very much for the time that I grabbed from you. And by the way, thank you very much because I am really successful to what I've done kahapon in CDO. Now, dili na di ko kaklase kay nakaabot ko dani 4 o'clock na. Iniuli kog sayo kay mainit ang kalibutan sa Cagayan. Itaganhag suroy-suroy kay watay kwarta. Makadasmag ta didto. Thank you, Darilo. Okay, anyway, I think that's all. If there is no, anong deadline? Ngayon man mong deadline mga anak. Mag-perform naman ta on starting sa kano sa ta mag-perform? Mag-corrections pa man gud ko sa inyo sa Wednesday. So ang starting sa inyong performance will be next Monday. Unsa lugar ni siya? Mura lugar mo mga robot. Diretso dayon. No, because I am giving more emphasis on this because this is very important part, no, sa atong assessment, no? Samog si connectivity. So, gikinahanglan nga, hatagan ako na siya emphasis because this is very important. Nga, gikinahanglan good nga. Mahibalo mo how to do this. So, karong Monday, I will have to take the grasp form. Then, kung nakahimo na mo sa inyong scenario, then, i-recheck lang nimo kung nakasulod na ba ang tanan sa grasp form. Pag human dayon, inyo na siyang i-remodel kung baga, kung di ba? But on Wednesday, I will give feedback sa inyong output.
So ginahanglan nga inyo kung ihatag niyo sa ako ang inyong output, i-pass niyo sa ako inyong output on Monday. Wednesday. Kay kinahanglan makita sa nako before ninyo i-final. No, for some corrections. Yes, file ra. File ra ang ipasa. O, file ko na. Documents. Maura na siya. File o documents. Maura ng labas. File or documents. Maura na siyang labas mga anak ko. Okay, so nalay mga file nga depende unsa nga klase nga documents, no? Pwede siya Excel, pwede siya PowerPoint, pwede siya kaning Word, no? Depende. Okay, so it's already 5:30, 1 minute to 5:30. Thank you very much and God bless everyone. Thank you, ma'am. God bless po. Thank you, ma'am. Bye. Salamat, ma'am. Bye, ma'am. Bye.